Kapag-asa no. Nami karon sa barangay Tapak mga kapag-asa. Ikapoy ito ng mga driver kapag-asa. Andam sa pagngikog ba. Kunya pagbalik challenge kay ini kay na ini sapa dito nga kuan. Tagahawak ng tubig. Puro pagngikog dito. Cool ba ay dito nay? Nami sa barangay Tapak mga kapag-asa. Ano siya mga kauban pag-asa kini sakinan nga mo ang ginasundan. Power food kayo. Unya mga kapag-asa no, atangin yung mga kapag-asa kay mag kuan mo yung kapag-asa, vlog na mo tong sapa ditong lalom kayo. Kami karon sa Pakibato sa pag-asa no, sa Tapak. Hello mga kapag-asa. Uli na mga kapag-asa no. Labang na mi atong sapa nga tuo kog malumos na mi ba. Taman driver kondisyon kapag laom. Pirting kondisyon na. Kondisyon na kapag-asa no. Lami kong sudan gud. Lami kay sudan. Salamat tayo sa panyud sa taga Tapak no. Lami kay inyong sudan. Salamat. Kay mga kapag-asa no. Ana tanawang dala to kapag-asa no, lisod kay kapag-asa oh. My God. Woo! Ay Jesus. Oy, naog ng ligid, naog na. Ano na, alak, Slide na, slide. Mga kapag-asa oh. Kaya pagpahuli. Woo! Lisod kay kapag-asa. Mao ni primero sa pa mga kapag-asa no. Kini medyo kaya-kaya ra diri kapag-asa. Agay. Pag kaya-kaya rin kapag-asa kay medyo mabaw naman siya kapag-asa no. Ano na kapag-asa no. Si Angkol oh, nagwasing. Sa angkol, nagwashing oh. Lokol! Nag-overheat yung motor. Thank God! Atangin ninyo mga kapag-asa no, ang katong sapa nga mong gikadlukan. Mga ito, ito ang atangan ha. Latunat na mo katali kapag-asa. Oh, kini kapag-asa oh, lalong kayong dala no. Pero kaya. Ay, Jesus. Oh, naman kapag laom kaya? Kaya. Kaya kayo. Busog na ito ang driver kapag-asa oh. Ala, nituyok sila. Oh my God. Tuyok ka. Atay ka. Atay na. Nawisa. Uy. Jesus. Okay. Thank you Lord. Oh Jesus. Thank you Lord God. Ano na yung kapag-asa? Sapa na niya siya kapag-asa no? Yayok, salit diyan no. Oh sorry day. Ang kapag-asa oh. Pababa na yung kapag-asa. Woo! Pero ang kasada. Oh, tanong mo. Upurod. Kani, kani klaro ang upurod yun. Salom na mo ang kaubang pula. Ano na yung kapag-asa no? Ulati ang sapa kapag-asa no? Kung gusto mo Ay upurod, Jesus! anhila mo kuan dire Pakibato. Wala, ang ato ang Tapak. ligid. Ato ang ligid mga kapag-asa. Dili na siya magkuha tungod sa kalapok kapag-asa no? Say gusto go upurod, dire. Okay na, Ito, ano yung kapag Sapa na. Sapa na! Kuan ka na. Kapag-asa no? Giyawanan pasabak ko kapag-asa para magkaagimi mo ni pinakalalom nga sapa mong gagyan kapag-asa no. Iyahang gibutangan og dalan kapag-asa. Kay lalom kayo. Iyang gikatagan kapag-asa no. Ano siya oh. Pwede na daw kapag-asa no. Ay, Sama yung paglaom, kaya? kana sus. Kaya na oy. Mabaw ra ana. Ah. Tapakan.
Jesus. Video na. Yun na. Lalo mo kayo. Yan! Apil ko daw. Oh. Tayo na mo. Ano ni? Uni, mas labaw pa niya. Oo, ni mas labaw pa ni sa sapa. Pagsaka diri. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Thank you, Lord. Lord. Salamat, salamat. Kita niyo yung view mga kapag-asa? Gwapo kayo. Oh. Inang kalikasan. No. Murduol mi sa langit kapag-asa ba oh? Kabuta kayong langit.